Gasolina ni mo. Gasolina no? Bitaw, Mahal na kay gasolina ron. ma'am, nag-vlog bitaw ko, ma'am. Imo, i-vlog. Meow, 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 meow. Tirada na to ron, bay. Ay, kukon ka og tehero ya. Ate, Pila tehero. ito, pila pa ngayon mo dito. Pila 30. Ah, sige. Ha? Atong tanahon bay kung say reaction niya nga nag-vlog ta. Asa dapat sa tahir, ma'am? Tehero kwan, pila kang salong. May sipas. May Sipas. Layo ra sa sabungan. Kadog ka na sabungan. papuing na lang ko, ikuan lang ko. Yung nga dumdum. Kung di ba akong ipangutana kung asa siya gikan mo tong anak siya nga gikan ko siya gatrabaho ko no. Karon pa siya na out sa orasa na gud na ni out siya bay mga alas 12 or launa nang grabe kadugay na bitaw bay. Wala na jud sakyan na bitaw mga anang orasa bay lisod jud kay na nang anang orasa jud bay mao na ako anting pagawas jud kay para makatabang jud ko sa uban nga wala jud mga sakyanan bitaw. Nya wala damha bay automatic na teleport na tabay naabot na sila hang lugar bay. Nya always jud magpasalamat sa Ginoo bay nga sa among pagbiyahe safety ra jud mo ang pagbiyahe bay. Wala sa helmet. Okay, ba? Sabon mo siya. Sigbinta. Sigbintahan na lang. Gasolina ni mo. Gasolina no? Bitaw, Mahal na kay gasolina ron. ma'am, nag-vlog bitaw ko, ma'am. Imo, i-vlog. Pan mahuman na itong video bay na di ko ipakita day nato nga bago karon nga duwa bay mao ni si PS mo ba nindot kani bay download na ninyo bay dali ra kini duaan click na nimo ko register nimo human soya na to ani Super Ace akong soya Super Ace duwa tag Super Ace play na to dali ra kay ta duaan ani palala lang bawal sa mga bata dali ra kini duaan play na to nya anak nindot ani bay play na to lah oh oh, dako grabe ba yun? Primero din, 2,000 na. Oh, grabe hala, grabe. 14,000. La. Oh, 100. Ah, 300. Grabe ha. 3,000. Grabe. Sus. Ali, rakan ni mag-register ba yun? Ang link, ani ba, nasa comment section. Download lang. Ito, muna akong page bitaw. Sige. Muna akong page. Wala ko nagawa na, libreng sakay ko ron. Oh, sige. Thank Wako. you. Sir, nakita ra ka sa camera. Ganun lang, di ka kay nagtukog. Kuha niya, nagtukog kuha, wala ko nagpaas ipog na. Amalabang. Haggard cake ko. Sige na, salamat kayo ha. Sige, sige. Tanawa lang, turok bot kayo, tanawa akong kuha. Okay ra, makuha ka. Okay ra. Sige, bye-bye. Thank you. Okay.